Laki. Subscribe. Mami first. Mami muna guys. Tatala. Hey. Sa di kan ni Mang Mike ni. Nagsa. Ito na Mike. Ating karoon ng mga sugod yung kalbo na. Mami. Tapos start. Ito yung pag-isok, nagka-competitive one. Dito Di ni. testa. Sabay ka Sama to. ka na eh. Ginit. Kalbutay ko lang. Pero nitlog na ito. Nagsili din ako yung ngayon. Nanaw. Litang kalutay talaga sa marunong kulot. Kurong? Overhaul. Oh, pa. Hipi na ka sumong-sungat kanyam tau. Kanila akong lubi ko. Ikidong kurat umot. Kanila akong lubi ko. Na. Muna ko nagkapuka pa rin. Ang ka. Okay na, makakita ko. Biliro ka na yun. Yan na. Panaan mo. Sambol, pasaya. Yan na. Kapilo. Ito ni kapigod ni. Ni. Ito ni butik. La. Talaga. Naglibog ni. Lug. Garaw. Optok. Ano? Giga na mo ganyan talatog. Malapatitan. Maayos nga damdaman kung una natin makaturog natin. May turog. Mga awisig niya na tayo. May turog. Tumalab tamay sa amin. Victor Wong. Tagayin ko pinag-gihen. Ano naman ito dyan? Di na endorse ka nun. Oh. Pasayan one down guys. Kuha tayo ng Ha? pasayan. Ulang. Kung may benas alimango. Malalim pa mga kalodi. Wala pang ano. Ni. Ano aja?
alam na ano. Walang sigit ka po. Aso. Hintay ko na. Kagura na. Ay talaga. Nalpasak daytan ko na. Hindi pa man ipapangatin. Basta lang nagtatali na. Yung luma. Talaga nasukit. Ay talaga. Okay. Baka mo nang naman mo pa. Ha? Ay, ngit sa. Itatahot. Ang peso na augo. Ay, may feeling di bulang sa ito. Layo. Pura mo dyan ni Abi sama ito. Alimatuk. Timuro ko lang kami dito. Sila bitak kung pa kapigid lang niya. Gilad niya. Ay, talaga. Ano? Dani siriw danumon. Siliw! Wag po siliw. Huwag niyo kong siliwin. Mahirap ng masiliw. Hawa. Mababaw na eh. Pagnam? Babaw. Ni? Babaw ni? Ito pa lang yung ating nakuha. 40D. Ay 40D. Mamali. Panam magnakata? Babaw ni? Na? Nagangri. Lasing. Oy. Oy, puno ng ating ano, lalagyanan. Oy. Sinilas. Tutuman nakamamak mo. Makinig kayo sa senior nyo. 3 na asawa niyan. Nagantit. Nagantit? Nagantit?
Badakaw. No na makigtaw. Nakapsok. Natilapia na tani. Bakser din. Pinala di binaging di ay. Ay, dalam. Pakadala. Jang kides. Trap guys. Kena baba mo ni. Lugo. Hiwalay grupo guys. Punta sila doon sa kabilang bangir. Dito kami ni Itong. Ay ni Jan. Francis. Magalaw na. Kita tak rasa kambulog. Kambulam. Nanti nga kambulam. Mata ni. Pana. Pamindoan aja gua. Hah? Ngaji. Ngaji. Nah? Paano nga may sanay? Akala kang marap? Tilapia guys. Huli. Ay talaga. Tilapia nes. Dami na kaming nakuhang kinelas. Oh. Sus? Nyata? Laging papana ka pa lang. May nakuha si Bosing doon. Malaki guys. Tingnan natin. Ano yan? Hindi mo na maangat. Wow. Dalag guys, dalag. Oh. Nice baby. Yan na. Ini. Just tadi, dajin nih. Data nih. Akin ka. Uy, kuha. Ha? Gisab-sabat mo. Ngay, dalag. Alimango guys. Itong maliliit guys, ibibenta namin sa may expand. Alam ganun ba? Ikwak ganun. Dan alam mo, hindi ko. Likwak, ganun. Nih, sus, paka. Hah? Kau panam?
Manananggal? Lalo. Ganito maghanap guys, mahirapan maghanap. Hanap ng hanap. Likwak, ganern. Ay, talaga. Oh. Pipiling. Awang kasla di doatan, Brad. Nga. Awang kasla di doatan. Suki mo. Oh, ano blaze mo yun eh. Sir na tanong kita kapag kaya tayo kita mag ito ko na alam mo na nga dalagan. May batalag nata. Nakapsot. Ha? Pau. Tinudot ko. Andun pala ka. Ayan. Magpakita ka sa ngalan ng banal na pana. Ha? Wadang tiksirip dito. Sa bali masirip po. Stantungan. Green minded ka man, damdama ulog. Garaw. Fishing masag dito. Wala na din. Na? Hindi ko, dito. No? Ay, basta lang discredit ko, gala ka sala. Oo, ang ating saan. Ay, mumlo ba di uno? Niyak, ang naglubog na nagpababa. Vamos na. Lusa. Ha? Ini tagsilsilaw ni. Dalag silsilaw Jenny. Kalaban. We have an enemy spotted, guys. We're not alone. There's an alien there. Say hi to my vlog.
Kumon, kumon. Tubing niya, nakita. Barito. Walay. Tiktok ka mo kasi. Oy. Ani rasa ni nagtakal ni. Ay. Ani? Sus. Hotdog. Ni? Ni. Di kamu, di kamu. Ipadok maglagat pa din ang ugipit. Angkal. Nah, angkal. Kumon, kumon. Beli naonnya nih. Come on, Barok, come on. Hotdog. Nih bayanas nih. Dirukum di Paris na. Nih, koy, lubog ito eh.